Misangko sa masulubong trahedya ang malipayon unta nga banding sa unom ka magbarkada sa Camp Madiguer, Barangay Binaton, Digo City, Davao del Sur niadtong Domingo sa gabi, Abril 9. Human sila mga igo og kilat din 5 ang dead on arrival sa ospital ug usa ang survivor nga nagpaayo sa Davao del Sur Provincial Hospital. Tungod sa nahitabo, nagpagawas og safety tips ang BFP Digo City sa angay buhaton aron makalikay nga maigo sa kilat o makilatan. Una, likayan ang pagligo, shower, manghugas og plato ug bisan unsang kontak sa tubig kung adunay thunderstorm kay ang kilat musubay sa mga tubo sa tubig. Dili maghupot og mga electronic equipment. Likayan ang paggamit sa mga electrical outlet nga konektado sa computer, laptop, game systems, washers, dryers ug stoves kay ang mga kilat musubay sa mga electrical systems, radio ug television reception systems. Ikaupat, butangi ang inyong balay ug whole house surge protectors aron maproteksyonan ang mga appliances. Likay ng bintana, portahan, porch ug concrete. Palayo gikan sa bintana, portahan ug sa balkon. Ikalimang safety tips indoor, ayaw og higda sa sementado nga salug o sandig sa mga concrete walls kun bungbong kung magsigi og kilat. Ug ang ikaunom, ayaw og gamit og mga corded cellphone. Ang corded nga mga phone dili luwas nga gamiton kung nagapangilat, mas luwas gamiton ang mga cordless o cellular phone. Sumala sa pagtuon, anaa sa 1/3 sa lightning strike injuries kung pagkaigo sa kilat mahitabo indoors. Aniya sab ang mga safety tips aron makalikay nga maigo og kilat samtang anaa sa gawas kung outdoor. Pangita og mas luwas nga lugar ug pwedeng kataguan sama sa balay, opisina, shopping center ug hardtop vehicle nga dunay rolled up nga bintana. Kung ugaling walay kapasilungan o kataguan nga luwas samtang ana gihapon sa gawas ato sa pagpangilat, palayo una og gikan sa taas nga lugar sama sa bungtod, mountain ridges o tumoy sa bukid. Ayaw og higda nga flat sa ground, pagduko sa usa ka posisyon nga sama sa bola samtang kitabunan ng ulo ug mga dalunggan aron dunay down low nga minimal contact sa ground. Likayan nga magpasilong ilawom sa isolated nga punuan sa kahoy. Ugaling naa sa kakahuyan o kalasangan, pasilong sa ubos nga punuan sa kahoy. Ayaw gamita ang pangpang o batuhon nga overhang isip kataguan kung magkilat. Daling magpalayo gikan sa mga fish ponds, lakes ug uban pang bodies of water. Palayo sa mga butang nga pwedeng makahimog elektrisidad sama sa barbed wire nga kural, linya sa kuryente o windmills. Kung ugaling nagtapo kauban ng grupo ug nagkakilat, palayo gikan sa matag usa. Sa ingon niini, makunhura ng ihap sa posibleng maangol kung muigo ang kilat sa ground. Balik dayon sa baybayon kung anaa ka sa open water. Kung anaa sa bangka samtang nagapangilat, balik dayon sa baybayon ug pangita og luwas nga lugar nga pwedeng kataguan. Ugaling dili pa makabalik sa baybayon, ang bangka nga dunay cabin makahatag og proteksyon. Kung ang bangka nga walay cabin ug ihulog ang angkla, ayaw pagpundo sa abli nga mga sakyanan. Likayan ng open vehicles sama sa convertibles, motorsiklo o golf carts kung magsigi og kilat. Ayaw pagpundo sa mga open structures. Likayan ng open structures sama sa mga porch, gazebos, baseball dugouts ug sports arenas kay kining mga istruktura kay dili kini makaprotekta kanimo gikan sa kilat. Ika-11 outdoor safety tips, likayan ang mga open spaces, mopalayo gikan sa mga open spaces sama sa mga golf course, park, playgrounds, ponds, lakes, swimming pools ug dagat. Pangita dayon og luwas nga lugar nga pwedeng kasilungan o kataguan. Ug ayaw pagpundo duol sa tag-as nga mga istruktura. Palayo gikan sa mga tag-as nga istruktura sama sa mga telephone poles ug mga kahoy kay ang kilat pwedeng mudakop sa mga tag-as nga object nga naa sa palibot sama sa mga naisgutan. Gipasabot sa BFP, pwedeng makalikay sa peligro kung dunay himuon nga mga lakang kung magsigi og kilat. Giawhag ang publiko nga i-check una ang weather forecast, ayaw mo salmot sa mga outdoor activities. Kung ugaling dunay pagdaot sa lakat sa panahon, ipuspon una ang biyahe o mga aktibidad. Pahimangno sa mga otoridad sa publiko na kinahanglan mag-ingmat ug magbinantayon sa tanang panahon aron makalikay nga mabutang sa laot ang kinabuhi. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe